kanita nila agaris bahay kay tabang gunuguna. Hi guys! Good afternoon! Diya ko karon sa ilas Yuni Abranay. Ay. Mangguna ko numi lagi sa iwan man pagabot na ho. Ano mahuway sa mi? Kuninga. Lanta-lanta ko ring biyabasan. As Yuni oh. Ay, happy Sunday guys. Oh. Nasin kanita nila agaris bahay kay tabang gunuguna. Kalibuna nagbay ari. Mirado hari guys. Nagbiyabas di Yuni oh. Ning katkaton nunjak. Gagmay na may nabilin di ay. Manakaon ta kong napay guwang ni. Wa man di ay. Hi guys. Welcome to my vlogs. Anita Piruzzo. Hi guys. Good morning. Good afternoon. Good evening. Dek karon sa sini. Kay nitugon ba? Kay maguna mi. Cheese. Gamit ay dani magjumba. Yun. Dami magjumba. Kani uniform ni samo ang kuan kanang batch 1989 sa Asia guys. Hi mga classmates. Sa Alicia Bohol. Batch 1989. Shout out Idol Likayan. Rot Butihen. Rot Antipas. Cesar Butkon. Franklin. Si apelyido Franklin. Platino. Let's Plats. Shout out. Oh. Manayo sa mi. Watch and learn. Hi guys, good morning. Mano po ni si Anita Mantika Cordoso Piruzzo. Karong adlaw Mayo 22 2021. Nya karon sa ilang Yuni. Ay. Tabangan na siya bungay kay anang sagbutan nagisahang. Latad ni agi dari din na ilhan ring may has mo agi. Si Tiger malabuan na sa sagbo. Karon guys, magsugod na mi. Hitan ba ka? Trabaho na nangyari guys. Pinag-iwan man.
Bulhon. Bulhon ni guys. Oo, yung tanin si Dara isa anin. Ang kauban. Salamat ka dito. Salamat ka. Sige, sa bali ay nga. Ito, nabaya ko dito. Matabang ko na. Matabang ko na yun. Sinabamay. Sakdot na kaya mo among Pinoy ana na rin guys. Kani sige trabaho ba? Kami po ni maguna ta na nari ka uban no. Kung ganado ka mo. Whoops. Bawaan na. Isa ba yung dawat ang manuhol? Oh, ing namin. Oh. Na sa Dubai. Maguna mi. Ang dami ng guna. Tuwa na si Sionia to ning tuli na sa suok. Kanang kapayas di na nimo kwaon? Kapayas? Ah. Hindi mag-uwan guys, manang dali ra mo turbo. Napikas yung musilas yun. Kita na daw. Buat ay kapalit. Oh no! Mura na way anak ng galisod. Guys, Hmm. guys, Ano? mura na way anak nga galisod guys. Lagi kay mo, gabay dai ni guys. Utang-utang pa guys. Ayan, naman doon na. Utang-utang, hintaw ng pupring. Alindanaw. Kami guys, labaw pud ko guys, nagagutang. Narbaho bitaw kay arang mangutang me. Narani mo ti. Narani mo kay. Hindi na katural ato. Magtutuloy harap mo. Ang pagpupok ti. Ato ko nga nagluk ba. Lagi na. Tungat eh. Ang saba to. Hindi ba to sa to? Ah, sato dito sa sin. Na. Kusog puno, kusog sa video. Hi guys. Welcome to my vlogs. Tabang mo dun na guys. Tabang mo dun na. Kisa may magpaguna diha guys kay punta ka laman me. Ang kay andam mo dun na. Kami si Yune. Ina naman og nay. Magpaguna mo. Punta ka lang si Anita Pirutso o si Yune Abranay. Tungod po. Ikaw, Ano dahil ko magtikay? lima las ko. Ay ba? Plan mo? Kasi nakadimalas nga makakaon na ta. Hindi ko ano na. Kanya po imo ban buongon o. Asa wala ko ano yung sabihin na. Kani ang sa din ito kani. Na, limot na. Ha? A
few moments later. Oh, tigir. Sige guys, padayon gihapon ta guna ron. Kuyugi laman mi ari nga mong paguna-guna kay ron di mi laayon. Tabang ka. Sige guys. Kaya kay nakahawid na sa duta guys. Whoops! Whoops! Tambal. Nay daghan. Daghan sa amo na. Trim gani na ho. Kani guys na tambal ni siyag panuhot. Kini niya tambal ubo. Tambal ubo. Da banjos. Imo ra ni siyang paisan dai banjos ni sa imuhang data nga alisa. Ini. Ano yang gikuan na? Siyam kadahon among gi puto sa dahon sa saging niya gi butang sa kaha nga way tubig takuban gisigaan ag kaha. Mo tubig mo na mo na imong gibanjos. Naulian nagitahang panuhot. Gitahang piang. Kung maghilot bagi banjosan. Angan ane. Kalabo. Ug sa Tagalog pa ni oregano. A few moments later. Gisilhigan na namo guys karong buntag. Naklaro na agbuwa. Naklaro na ag gab ng oregano. Limpyo na. A few moments later. Guys, mato na me. Tanawan ninyo guys, agka ng amo ang gihinluan. Amo na.